Welcome sa tanan o welcome sa ato nga mga videos about sa mga sambingay nga daghan kang makuha nga mga lesson o moral lesson sa atong istorya. Guys, daghan na ta mga video about sa mga sambingay o istorya kini nga adunay mga nagpaluyo nga mga dagkong lesson sa kinabuhi. So matag upload nato og mga story ato kining ginakuhaan og mga lesson sa kinabuhi. And blessed kayo ta kay daghan kayo tang mga followers sa tuang matag video nga napanalanginan pud sila sa matag storya. So guys, kini atong storya karon hopefully nga matapos nimo ning video para ano na kay makatunan especially sa imuhang pagkabililhon. Okay, para masabtan nimo guys, ang storya nato karon storya kini sa kwarta nga gikumot. $20 bill nga gikumot. So para masabtan nato inani ang senaryo sa ato ang istorya. Dunay usa ka mayo nga preacher o usa ka bantugan nga magwali nga aduna say seminar nga gihimo taliwala sa 200 ka mga tawo nga nangaten. So katong 200 ka tawo guys nga during sa seminar katong nag-office sa tubangan o katong nag-mentor sa tubangan before siya nag-start sa iyang seminar. Aduna siya gipakita nga kwarta nga $20 bill. Ya kining giisa siyang kamot gipakita sa 200 ka mga tawo og ningon siya nga kinsay ganahan aning $20 bill. So ang tanang mga 200 ka mga participant ni isa sa ilang kamot kay puro sila ganahan. So niyon to nga mentor sa tubangan yun siya nga ako ning ihatag sa usa ka tawo pero ako doon ako ibuhaton ining mao nga kwarta. Okay? So moto ihang gikumot ang kwarta, kumot niya. And then yang giisa pagbalik ug nangutana siya kinsa may ganahan pa niining mao nga kwarta. So sa gihapon niisa ang 200 ka mga kamot kay ganahan gyapon sila bisan og gikumot na sa nalumit na tong kwarta. So iyan ikatulong himo gawas sa iyang kumot iya kining gitaktak sa yuta yang gitunub-tunuban sa iyang sapatos ug hangtod nga nagkabuling kining mao nga $20 bill. So yan na pong gikuha siyang kamot ug giisa na po niya nangutana na po siya sa kuan guys sa mga 200 ka mga tao ni siya. Gisa may ganahan pag yun ini. So katong tanang mga tao 200 ni isa gyapon sila sa ilang kamot nga ganahan sila. So moto nga ang mentors tubangan niyon siya bisag unsa pa akong himuon ani nga kwarta anin siya duna tay dakong makuha nga lesson niini. Yun siya bisag unsa pa akong himuon sa kwarta bisag ko pa ning kumuton ako pa ngitak-yatakan pero ganahan lang gyapon mo tungod kay wala ang bili sa maong $20 bill. Wala na usob ang iyang bili. Still $20 bill lang gihapon bisan og gikumot siya nalumit siya og nahugawan siya. So guys, dinhi lang ta mo kutob sa ato ang sambingay karon. Sa ato usab nga kinabuhi, wa ka ba kabalo nga bisag unsa ta ka makasala sa atong kinabuhi from the past. Pero grabe ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Grabe taniya kabililhon gani gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo nga nagpakamatay gud sa cross tungod sa kabililhon nato. Ang ato ang kinabuhi, ang ato ang lawas mahugawan mini sa kalibutan pero ang precious kay istubangan sa Ginoo is ang ato ang kalag, no? So importante kay sa Ginoo ang ato ang kalag, no? Bisan gikumot man ta, bisan giyatak-yatakan man ta, bisag tan-aw sa mga tawo wala tay bili pero ingon ti ka sa tubangan sa Ginoo, dako kayo kag bilis tubangan sa Ginoo. Matud pa sa Luke chapter 12 verse 24 nga tanawan ninyo ang mga uwak wala sila nagpugas hindi mag-ani pero wala sila pasagdi sa langit ng Amahan. Labaw pa kayo kamong dili kay sa mga langgam. Guys,
kung gitagad sa Ginoo ang mga langgam, kung unsa man ang problema nimo karon, unsa man ang sitwasyon nimo karon, kung gitagad man sa Ginoo mga langgam, ikaw pa kay dili tagdon. Nga labaw man ka kaayo bilig sa tubangan sa Ginoo. Busa salig sa Ginoo, ampo sa Ginoo kung unsa man imong sitwasyon karon, kay dako kayo kag bili sa Ginoo. And niyon sa Roma chapter 5 verse 8 nga si Kristo Jesus nagpakamatay sa diyang makasala pa kita sa una, from the past makasala pa ta. Nagpakamatay si Kristo tungod og alang kanato. Tungod sa dakong gugma sa Dios, nagpakamatay si Kristo tungod og alang kanato, di ba? Kung imong tanawon, nahugawan ta, nagpakasala ta, grabing paglunang sala sa tuwa, so dili ta takos nga pakamatyan. Pero sa kadako sa atong bili, si Christ nagpakamatay bisan og dili ta takos nga mudawat sa kaluwasan, pero gipakamatyan ta. Inana kadako ang atong bili. Busa kining mao nga sambingay, usa ka reminder ni kanimo ug kanako. Don't be discouraged, don't be afraid. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, o ayaw ka diskurahi. Barog nga malig-on kay naa kay Kristo nga nagpakamatay sa atoa. Unsa man ang imong mga kasalanan, unsa man imong mga kasipyatan karon, usa man ka siguro ka backslider nga Kristohanon, usa ka man siguro ka kanabang namugnaw sa pagpangalagad tungod kay duna kay mga nabuhat nga mga sayop, mga sala, mga kasipyatan, pero inunti ka dili pa ulahi ang tanan. Duna patay dakong tsansa nga makabalik sa tilan sa Ginoo. Hinumdumi ang prodigal son, ni palayo ang maong anak. Okay? Pero sa dihang nagpalayo siya, no, wala nawala ang kabililhon niya. Still ang amahan naghulat kaniya nga mobalik. Guys, unsa man ang sipyat nimo, na sipyat man siguro ka sa pulong sa buhat ug sa nahuna, o daghan man kang sala nga nabuhat, pero inunti ka, duna patay hope nga mobalik sa Ginoo. Ang Dios dili mo salikway kanato. Panahon nga mobalik ta, iya tang pagadawaton. Panahon nga maghinulsol ta, iya tang pasayloon. Busa dako ka kayong bili sa tubangan sa Ginoo. Ayaw una nga dili naka-worthy tungod kay nakabuhat ka og dagko mga sipyat sa kinabuhi, dagko mga paglapas, pagsupil sa tubangan sa Ginoo. Duna pay panahon nga makahinulsol ka. Taas naapatay time, gitagaan patag time sa Ginoo, wala patakwaa sa Ginoo, kay gusto siya nga ang tanan maghinulsol ug balikan niya. Guys, dili pa ulahing tanan, repent, hinulsuli ay imong mga kalapasan, kay dako kay bili sa Ginoo, balik sa Ginoo. Kung usa kas namugnaw, usa kas na discourage nga Kristohanon, balik sa tilan sa Ginoo, kay wala nawala ang imong dakong bili sa tubangan sa Ginoo. Although pareho sa kwarta nga gikumot, giataka, nahugawan, pero wala nawala ang bili sa maong kwarta. Still $20 bill gihapon siya. Inana usab sa tong ginabuhi, bisan unsa man ang nahitabo sa tong ginabuhi, daghan makalapasan itong nahimo, naglunang untas kasalanan, pero sa tubangan sa Ginoo, importante kayo ang kalag nato nga maluwas. Matod pa niya, usa ka tawo gani nga maghinulsol, mabalik sa tilan sa Ginoo, maglipay ang mga anghel sa ginharian sa langit. Ngano maglipay man tungod sa kabililhon sa mong usa ka makasala, usa ka kalag sa makasala nga mibalik sa tilan sa Ginoo. Grabe. Inaana ang gugma sa Ginoo, bililhon kay ta sa siya nga tubangan. Busa dapat imo nang i-reject ang mga mindset nga dili na ko worthy, dili na ko takos kay nakasala ko sa tubangan sa Ginoo. Kitang tanan na sipyat o gano'n natin mga kalapasan nga nahimo. Pero ang atong Dios nga labing gamhanan, He is a God of second chance. Buhatag siya og second chance atong ginabuhi kung mahinulsol ta og mobalik sa iyang tiilan. Okay? And He is a God of mercy. O, maluluyo ang atong Dios nga atong gialagaran. So, atong buhaton is mubalik kita sa tiilan sa Ginoo. Okay guys, din lang ta mukutob sa ato ang sambingay karon. Puli nga nakahatag kita og dugang pagtulunan sa kinabuhi. Guys, kung na-bless ka, pag-comment lang sa atong comment section, and be sure guys nga nakasubscribe ka sa ato ang channel para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Daghan na kay ta mga video upload about sa mga sambingay. So paki-visit lang sa ato ang mga videos. Kita-kita na buta sa next video. God bless and glory to God.